Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. O mayong adlaw para tong tanan. Ania na kita karon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga ang atong hisgutanan mao ang katarong sa Dios namugna og napatinuod kanato pinagi sa kanunay nga pagtuo. Og ang atong pulong sa Dios nga pagatukion naa sa Roma 1:16. Akong basahon, nag-ingon dinhi wala nako gikauwaw ang ebanghelyo ni Kristo. Kay kini ang gahom sa Dios sa kaluwasan alang sa tanang mituo, alang sa mga Hudyo ug sa mga Grego. Nasayod si Pablo nga ang pulong ebanghelyo kanunay ginagamit kay maayo man ang kahulugan niini didto sa Roma. Tungod sa daghang ebanghelyo susama sa pagproklama sa maayong balita ngadto sa halangdong pamilya diin ang katawhan sa mao nga lugar interesado kaayo maminaw. Sama sa atong kapanahonan karon nga ang mga balita sa mga showbiz ganahan tag paminaw, mausab sa ilang kapanahonan kanang pulong nga ebanghelyo mao kana ang mga balita may tungod na sa mga kalihukan sa ilang panahon sa mga apostoles dito sa Roma atong panahon na iyang gipataas ang maayong balita sa kaluwasan, dili balita sa showbiz kundi balita sa kaluwasan. Og halangdon niya nga giproklama ang balita nga gusto niya kini nga ipahayag sa tanang tao nga wala siya maulaw ay tungod sa iyang sulat nga gikan siya sa Palestinyo usa lamang kagamay nga kolonya sa Roma niadtong panahon na hinuon. Iyang gidala nga ang maayong balita diha sa sentro sa Roma nga dunay maayong balita gikan sa Dios. Kay doon na may talagsaon nga anak sa Dios kinsa nagsumikad kaniya sa tanang panahon og nahimong tao aron nga mapaduol kanato ang iyang pagka-Dios. Dili lamang ni anak utob kundi magdalag kaluwasan sa tanan katawhan pinagi sa kamatayon o sa pagkabanhaw. Ang sulod sa mao nga sulat tinaw ni Pablo nga mingon siya ang akong sulat dili pagbutyag sa mga namatay nga anak o pagkatao sa banay ni Caesar nga usa lamang ka mortal nga tao nga mamatay usab. Sama karong panahon na mga kaigsuonan nga ang mga balita karon mahitungod na sa mga iskandaluso nga mga gihimo sa mga artista o kanang mga kamatayon sa mga sikat nga mga tao, dili na may balita nga gidala ni San Pablo sa mga tao kundi may balita sa kaluwasan pinagi sa anak sa Dios nga mianhis kalibutan nga nagpakamatay og nabanhaw alang sa kaluwasan sa tao. Mao kini ang sentro sa mayong balita nga giingon ni Pablo ngadto nas katawhan sa iyang kapanahonan. Kay ang iyang anak gikan man sa walay katapusan nga amahan. Kung ang halandong ebanghelyo nagadala kaninyo og maayong balita sa kadaugan sa Romanhon nga mga sundalo o ang pagkahibalo kaninyo sa usa ka halangdong dula kaniadto manggod mga kaigsuonan dunay interesado gikay mga tawo tan-aw sa mga dula sa Roma na pinakatong gitawag og gladiator. Mo toy ganahan gikay kahinam gid sa mga tawo nga mutan-aw unsay mga resulta niadto. Apan kining may balita nga gituki ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma dili may tungod sa panagbugno sa gladiator o mga sikat ng mga tao kundi gikan lamang kini sa gamay nga kolonya sa Palestinyo apan naghisgot kini sa anak sa Dios nga mo'y naghatag kaluwasan sa mga tao. Matod pa niya gidala nako ang maayong balita alang sa tanang katawhan nga sila giluwas gikan sa ilang sala, gikan sa kamatayon, gikan kang satanas o gikan sa kasuko sa Dios o gikan sa paghukom. Abot pasabot ni Pablo nga ang iyang ebanghelyo mas labaw pa kaysa maayong balita nga ebanghelyo sa tanang mga taga Roma. Tungod kay kini nga maayong balita halangdon walay katapusan, makagagahom nga maayong balita bantugan og magmadaugon. Kini wala gitukod sa filosofiya o mahitungod sa kanang kaalam sa tao, libro o unsa nga mga
klase nga mga kaalam nga diha sa kalibutan o sayop nga mga paglaom o kanang mga patutuo lang, apan kini nakasentro sa usa ka tawo lamang mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga taga-Roma wala kabalo nga nagkalain-lain ang ipasabot sa pulong nga Kristo, kay kini manggong pulong Kristo gihatag kini sa mga Hudyo. Ilang nasabtan ang ipasabot niini nga mao kini ang gitawag og katong gisantalanahan. Sa pulong Ingles mo kining giingon nga anointed. Kini nga titulo ni gitawag nato Kristo naangkon usab kini ni Caesar kinsa sa ilang kapanahunan usa ka leader sa Roma og dunay pangatungdanan nga sibil og giila usab nga pinakataas nga pare. At ay kaniadto kini si Caesar, dili lamang siya usa ka leader sa ilahang nasod sa Roma, kundi noon na sa pud kini siya mga katungdanan isip murag pare o gilangkob na kini sa iyahang katungdanan sa politikanhon, armado, balaod nun nga katungdanan og ministro sa iyang kaugalingon sa katawhan nga magdala ngadto sa tao diha sa espirituhanong bahin aron sa pagpaila sa ilang mga Dios, dili gyud katong Dios nga Ginoo kundi mga Dios apan kining Kristo nga paila ni Pablo mao kini ang Kristo nga gisgutan sa daang tugon, mao ang Mesiyas sa mga Hudyo. Apan si Kristo ang Ginoo nga dili sama sa Ginoo ug mga Dios nga giila sa mga taga-Roma, kini ang Ginoo sa tanan, diin ang tanang gahom gihatag sa langit ug sa yuta. Tungod kay siya gipatinuod nga pinakataas nga pare og siya ang maghuhusay manglalaban ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagkahibalo sa Ebanghelyo, si Pablo dili lamang mitinaw sa pagkaanak ni Kristo ngadto sa Dios o sa iyang pagkabalaan, kundi gitinaw nga siya mismo Dios, siya hari tigpasig-uli sa angay tawgon og siya manluluwas sa kalibutan nga niadtong panahona. Gila kining gilangtaw nga naa kang Caesar mao ang leader sa Roma. Pasabot niini nga si Kristo mas labaw pa kang Caesar. Kining maayong balita sa anak sa Dios ug sa iyang ministro nga si Kristo mao kini ang gilangkuban sa pangunahuna nga gitudlo ni San Pablo. Kini usa ka dakong gahom nga mas dako pa sa tanang gahom sa kalibutan. Tungod kay ang maong ebanghelyo nagdala sa tanang gahom sa Dios. Ang Ginoo mismo anaa sa maong ebanghelyo. Siya miistorya pinaagi sa sulat, mimugna og bag-ong kinabuhi sa mga tigpaminaw o gipatin-aw sa iyang sulat ang mga gitawag sa Dios busa. Ayaw ibutang kini nga libro igsuon diha sa uban lang mga libro nga murag sa imong pagtuo pareho lang sila nga libro. Apan kining basahon, kining maayong balita, kining Biblia ipataas kini ug ibutang sa insaktong lugar. Tungod kay kini nga libro mas labaw pa kaysa ubang mga libro. Ang ebanghelyo hingpit kini siya sa iyang kagalingon, susama nga ang Dios hingpit puno sa gahom alang sa pagtukod ug bag-o nga kalibutan. Wala miani sa kalibutan ang gahom sa Dios pinaagi sa ebanghelyo ni Kristo para kita pagahukman apan kita pagdalawason. Tungod kay ang Dios nang hinaot nga ang tanang katawhan maluwas ug muadto sa pagkahibalos kumatuoran. Ang atong langit ng Amahan dili usa ka diktador, dili si mamugos sa bisan kinsa nga modawat sa ebanghelyo sa iyang anak, apan libre kini niyang itanyag sa iyahang katos katawhan kini hitungod sa kamatuoran. Kung kinsa ang mo abli sa iyang kasing-kasing sa pulong ni Kristo ug musalig kaniya, makatagamtam sa gahom sa Dios o makadawat sa kaluwasan pinagi sa pagtuo. Mao nga gala kong ipaminaw, kung ikaw magatuo, mahimo ka makikiusa sa anak sa Dios o butang sa iyang pagka-Diosnon ya sa imong kasing-kasing tungod kay ikaw mintuo man kaniya. Iya kang limpyuhan, iya kang himong santos, ug iya kang banhawon. Ang pagtuo kang Kristo maoy makapatukod sa walay katapusang kaluwasan diha sa mga tawo nga abli ang kasing-kasing diha sa ebanghelyo ni Kristo. O musalig sa anak sa Dios nga mao lamang ang bugtong dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo ang tanan nga tawo nga motuo makadawat sa kapasayloan.
o kadawat sa pagkabanhaw gikan sa kamatayon. Mao nga ang pagtuo usa ka importante gayud kaayo nga butang, labi na sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Kay kung walay pagtuo, dili nimo maila ang Dios, dili nimo mabati ang gahom. Kung dili ka mutuo, dili ka mahatagan og katarong, ug dili ka mabuhi sa hangtod. Mao nga igsuon nga tigpaminaw na tagamtaman sa pipila ka mga Hudiyo ang maayong kamatuoran apan kadaghanan kanila misalikway ni Kristo, midumot ug milansang kaniya sa cross. Apan ang mapaubsanon mipili nga mutuo kaniya, napuno sila sa balang espiritu ug mipadayon diha sa gugma sa Dios. Ang gahom sa balang Dios hangtod karong panahona nagpuyo sa katawhan pinagi sa testimonya sa mga apostoles. Sa dihang dunay pipila ka mga Hudiyo ang midawat sa kaluwasan ni Kristo, kadaghanan sa mga tao nga ningtuo niadtong panahon na mga Grisyanhon naa sa ubang mga nasod kinsa nibukas sa ilang kasing-kasing sa ebanghelyo sa kaluwasan o nahimong mas musunod diha ni Kristo. Natagamtaman nila nga kini nga mensahe dili butang-butang apan kini puno sa gahom sa Dios nga mikonekta sa tanang magtotoo ngadto sa buhing Kristo sa walay katapusang pakigsaan. May gugmaon ako mga igsuon, kung imong basahon ang ebanghelyo ni Kristo, ablihi imong kasing-kasing sa iyang pulong. Tuhui ang pagka-Dios ni Jesus. Pag ginabi diha kaniya pinagi sa imong pag-ampo ug matagamtaman nimo ang gahom sa buhing Kristo. Mao ang tinuod nga manluluwas pari, tagagahom nga hari manluluwas sa kalibutan. Usa magmaisugon ka ug ipabarog ang ebanghelyo sa imong kinabuhi aron ang gahom sa Dios malig-on diha sa imong mga kahuyang. Pag-ampo kita igsoon. Amo kang gidayeg o Dios, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo tungod kay ikaw pinaagi kanimo gimantala ang imong kagalingon sa ebanghelyo ni Kristo ug ang pagtuo nilimpyo ipuyo kanimo diha sa kinatibuk-an. Kami nagadayeg kanimo tungod sa imong gahom dito nga mibuhat pinaagi sa sulat ngadto sa mga taga-Roma, ibubo gikan sa matag libro sa Bagong Testamento. Aplihi ang among mga mata, aplihi among una-una aron kami makadungog sa imong tingog, aron kami mosalig ug mutugyan sa among mga kinabuhi diha kanimo. Amen. Pangutana, asa sa giasoy sa bersikulo 16 ang imong makonsidera nga pinaka-importante o nganuman. Daghang salamat sa Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.